The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 25 sa atong oras. Zero 0995-335-2093. Mao na tong cellphone number diri. Ano na po kita? Sa laing edisyon. Laing edisyon. Sa Tita B Show. Tita B Show? Ano na po kita para makichismis sa mga problema sa laing tao. Ngayong hapon, Tita B, ako na itong caller last Tuesday. Sa itong Tuesday? Ang problema, giuli na ang girl sa akong balay. Giuli na ang girl sa akong balay karon. Mo ba ning katong... Diyan na ito pang tanong kaya nakalimot na ko sa kadaghan. Hello? Hello? Agay! Naman. Tita B, nagyod ko ako nga problema. Unsa man ako pagbayad sa akong utang. Basi na kinaibal ang nga trabaho diha. Mauna ni Ron. Na ako'y problema, financial problem. Mauna ni Ron. Tita B, akong problema kay akong kalipin, dali man kayo makadani og babae. Labaw na akong kiat yun nga babae, madani giding kaysa makabalon rin na ano yung anak. Langga, di lang imo ang lalaki, imong kalim dali makadani. Tanan lalaki, dali ra gyud madani. Hindi na gidayon na mga igala. Good nun, sa imo dito tabi na ako'y problema nga naman ko na bisag ako gusto na ko dili mo tanaw sa iya dili gyud makaya unsa daw imo dito tabi na ako'y problema nga naman god bisag ako gusto na ko dili mo tanaw sa iya dili gyud makaya nganong di makamutan-aw na sore eyes. Hello Tita B. Nganong di makamutan-aw sa iya ha. Kay dili ko gusto mo tara siya kay gusto na ko nga mo kanang maka-move bitaw. Sa daw? Kay Na maka-move sa iya ba? Kay Ito sa mo nag-uban mo sa kabalay? dali. Uban mo sa kabalay? Dili man kanang nasilingan tar namo ba? Tapos muagi ko kasi ilang balay. Oo. Tapos kumutan-aw lugar ka diding ka move on. Murag ana gyud kay Kanusa lang ka nabulagan? mga semana na pud sila ka Unsay rason mga anong gibulagan ka? kay tungod sa kuan lagi kanang ng mga lalis-lalis ba. Kinsa mong gisadaan da ikaw? Lagi na. Amo. Ikaw pa naigana nga di mo tanaw sa iya ha, baga sa kaglip. 0995-335-2093.
tano, ginanaw akong cell. Pag nagalimanawa sa imo, Tita B, tapos klaro kay nga, nga murag kakatawa, may ito si hangal na, anay, klaro na. Kaya wala'y tao nga, nagkuha nga. Tita B, sama na ako nita kung uyab, daghan man kayog babae. Mga problema sa mga tao. Nung uyab magkano mga tao nga dagay babae. Tita B, kung live-in, dali na kayo makadanig ba eh. Itawag. Tita B, as lang ko asa nagikan si Rico Suaves na FM sa una. Daghan, nag-Wild FM, tapos nag-IFM. Maayong hapon, Tita B. Ako na itong caller last Tuesday. Wala na po. Doy, sige po tuloy mong linya, Doy. Akong kalibin, dali lamang kayo madanig babae. Hello? Hello? Uy, langga, ayaw uguma ang telepono. Hello? Iluwa ang cellphone. Hello, Tita B. Kinsa ni? Si Joanne Dainit. Pila edad ni mo, Joanne? 27, Tita B. Ang imong kalib-in. So, pinana mo ka to gilumluman. 10 years na, Tita B. Pila? 10 years. Ha? 10 years ka ng gilumluman? 10 years na, Tita B. Nganong giganahan man ka nga gilumluman lang? Agay, tanga na sa... Anong nisugo? Anong niabot pa man nagnapulo ko to nga gilumluman ra ka? Wala yung kasal-kasal. Kuan pa, minus pa, kuan, Tita B. Uy, minus pa. Ano sa pa din? Ano, madato dahil sa after 5 years? Gusto niya, Tita B, yung magpakasal. Kinanan daw, bumingga. Unya, moingon siya nga, 50 years na mo bungga, 50 years mo ka magpakasal. Sa ako sa Tita B, din ako magpakasal kay kasalar. Kasal, pero bulag yung gapon. Di talawa, imo reklamo karon dagay madaning babae mong lalaki. Unya bulagan ka di nga ka wa kay malakang. Dili magod, Tita B, ani magod siya. Sige, mo explain bagid sa may explain bagid siya nga okay ra gid kayo nga live in raw. Explain in one sheet of paper back to back, sige. I-justify yun nga okay ra. At pero yun, ako gusto magpakasal sa iya. Wala ko din ako. Ako sa punto nga magpakasal sa kami. Pero may kanang hindi pagsugod niya sa trabaho ba niya. Hindi sa pinanlan mo absent, kaya na isang duty. Kaya hindi magsukod na o na sing-sing, hindi naman sa pwede makabsent. Hangtod ni atras na lang dyan po. Jesus. Grabe nga rason mga gala. Sige, sige, ibutan na to. Sige, nalipay ka nga libin ka. O saan imong reklamo nga dali ra mo dani imong lalaki. Anak ko lang sa biba, mas balo ang kanang mas ilag, makakita ka ng bait sa iya. Pero kanang, kung buot din na ba, patulid na ba, madalag din na. Ay, siyempre. Muna ako isulti sa imo karon nga nag-live-in ra ka. What if kung niuban siya ng babae nga nagdani niya, nakailakag sa iya, Wala. Ngayon ka sa karon nga okay ra nga di ka magpakasal? Tapos dito, nagsugod, mag-send ko lang sa ako, 2017. Ayaw ko istorya nga si kanya binuangan. 10 years na kanyang gilumluman, napagyapong ka diha. Nga kumain ko karon sa imong nga bulagin na siya. Musugot ka dili. Anak ko, mag-dita rin. Musugot ba ka o dili? So karon anong problema pa man ta pag antos diha? Wa man kay ka musugot nga, nisugot ra man galing ka nga lumluman ra kag 10 years, nakaron mo reklamo ka nga hilig sa mga babae nga madani siya. Mara, siya kabaluman siya nga anytime bisag unsaon niya, bisag pag mamay siya, di man gyapon ka mobiya. Tama kay love lagi. Tapos kita natin sa siya naman sa mga anak, nagsigindan, alam siya, magsigiga pa kaya, ako nang pang kumparan. Wa ko yung nasabtan sa mong sulti lang ga, ako bitaw nasabtan imong siya. Langga, pila edad nimo karon? 27. 27. Ang iyang pangunahon na karon,
wala man kay kagreklamo nga gilib-in rata ka nga 10 years ka, pwede gyud ko mamayi, mga bit, manchicks, kay kabalo ko, di man gyapon ka mubiya. Muna siyang na si kahadlok. Nakuha na ni mo, lawan ni mo na nag-gets lang ga. Okay, Tita B. Takaron, proud pa ka nga musulti na ako nga di ka magpakasal? Imagine ni mo kung tinuod siya nga nagmahal kanimo lang ga. Dugay ra kanyang giminyuan, dili ni puros bungga. Ayaw pagpadala ng istorya nga bungga-bungga. Dili, wala man nakasulat dito sa Biblia nga kung bungga ang kasal, di na rin mangabit ang laki. Wala maingon nga bungga-bungga ang istoryahan. Ang ato diri lang nga ikaw nakay, at least nakay hold. 10 years na. Mag-expect pa ka. Di, mabot pa nag 10, 15 niya. Hanto kanus amang kalangga nga makarealize. Single man ka siya. Single, Tita B. Ikaw, single sag ka. Oo, single. So, pwede yun mo magminyo. Tama. Pwede O si? Pwede yun ko mga bit because kabalo man ko nga di ka mo biya. 10 years galing niya. Wa, magay ka nagpaka... So, confident yun ko, mamay. O, sige, karon mamay ko. For example, ako imong bana, ha? Oo. O, mayon ko karon nga na-realize din ako nga love na nako ni akong bag ko karon. Unsa may mabuhat ni mo ron? Sabagay, wala. Oh. It's about time nga moingon na ka karon. Kadjud lang. Pila edad nimo 27? Oo, Tita B. So meaning to say gilumluman ka niya 17 pa ka? Mag-turn 18. Tanawa. Gipuga-puga kanyag maayo. Giayo-ayo kanyag puga. Takaron hantog kano sa kamera, ma-realize lang nimo nga nalusyang ka na. May wastos. Oh, kisa man mo salo nimo ron. Okay rang lalaki magkatiguang kay habang tumatagal lalong sumasarap. Unyang magkatiguang na ka. Wala na. Ino nimo once and for all, unsa man gyud ta? Kay kanay mong lalaki, bisa pagkinsa nga chicks, pwede gina siya, confident na siya. Kay mo, kung moabot ng panahon, sige butang na ako, maglagot lugar ka. Kaya imo nasapnan nga, nagbaybay. O maingon din sa karon sa imo nga, sige, kung gikapoy na ka, di pahawa diri. O asa makakaroon po niton? Sige daw. Di ba? Langga? Okay, Tita B. Oh. Pag human ani nga tawag, ato kag katedral mag-ampo ka. Tapos miingon din ka sa iya, unsa man asam gyud itong direksyon ani magpakasal ba ta dili? Unsa man gyud plano nimo sa atong relasyon? Naa ba gyud tay future ani? Kay kung tira-tira lang ta ani, wag gyud tay kasal, di wala man sa basik ikaw po ngayo po siguro kag bongga nga kasal siguro. Tita B? Nangayo po siguro kag bongga nga kasal. Ako, Tita B, duwa mo ko ng agenda. Oh, anaon mo siya. Wala ko na nga yung bunga. Ang importante nga naibasbas sa Ginoo. Usa man ko nga nakasinyalis lang ga nga siya matinud-anon sa iyang pagbati diha kanimo. Og ikaw pod ma-safe sag ka. Imo siya pangutanon tapos baliki ko tawag unsa man gyud plano nimo sa tong relasyon kanus amang gyud ako wala ko nangayog bungga nga kasal. Bahala pag sa huwis na lang tapos sabi na siya sa huwis na lang para at least maligal ang atong panag-uban kana. Barato raman na. Okay, Tita B. Langga. Tita B. Undangin na sige ipalumlum na langga. Sobras na pulo na. Gipuga-puga niya. Gidaot na imong bata pa ka. Mag-18 anyos pa ka. Gipuga-puga na kanyag maayo. So magiplano. So sa lakto na istorya, wag mo istorya karon kung unsa gyud naabagi kasal o wa. Saod po, dili po na ako mga qualified Tita B makaw na naging okay. Unang na maganda mong anak. Oo naman eh. Nabasamot na inoon sa lugar. Naman na ginano magpanaunsa naman na siya. Ay, naunsa man na day. Naunsa man na yoy. Tawala, nanambok na kakaroon. Nalusyang na. Dagko na ang mga hawak. Op, gikaon na siya may gala sa internet. Ang galing mo! Signal, gikaon na. Langga? Tita B. So na, karon wala na, nanambok na ka, lusyang na. Di
gidalimbok Tita B. Ha? Na. Ha? Niniwang na. Ano sa? Niniwang na. Niniwang na? Ano man? Namyaok na? Napabagya po'y panagtagbo sa duha ka bunguton. Usahay Tita B. Usahay, sa usa ka semana, kapila. Sa isa. Huy, kamingaw ba? Pero hilig og mamay. Kano sa nimo sa last na sapnan nga namay? Karon lang bulan na Tita B. Agay. Bastos ka. So andam-andam na ka. What if kung mas bata-bata na sa imo ha, sapos tamis-tamis pa wa pay anak? Muingon din siya karon nga diri na ko kay mas tamis man ni kay di pre nimo dagan naman kay ana. Daw be asa man ta po ni Tonron. Tiguan mo Tita B. Nagtiguan ko man ako. Ang bisan pa may pero mas lamion man. Tapos unyang mo tabok sa didto naka kay habol nga di man mo minyo. Wala. Patay. So kanay imong pangutana sa kuha nga unsaon na nga ang imong bana madani og mga babae di mao gina. Ang lalaki nga mga kuan labi na gihungit na diha mukaong gayon. Kaya ang lalaki nga gihungitan na di pa kay pumusukol na bayot na gyud na. Ang galing mo! Ignay mong bana lang ga kung sa plano ninyo sa inyong mga kinabuhi lang ga. Tita B. Undangin na si pag-antos. Pila ka buk anak ninyo? Unong Tita B. Hay! So 10 years mong gilumluman, unom na po ninyong ano. So matag tuig buros lugar or matag every other year? Patay na. Naguba na akong linya lang. Sakit na po akong dilanggan. Grabe, no? 10 years gilumluman, 17 years old pa ginunta. Unom na ang anak. Grabe, ayo-ayo gin may gala. Tapos mo, di lang daw mo pakasal kay bunga. Kisa mo ginag-ingon gun na kailangan bunga gid ang kasal. Ang importante nga na ibasbas. Or kamo legally nga gauban. Bisa pag mo yung kakaroon nga na may uban na nag-uban, nagminyo, nagbulag man gyapon, at least na kay lakag. Kaysa ka nang wala gyud. Murason pa gyud daghang kay mga babae na murason na, mura man gyapon di naman gyapon nagminyo nga nagbulag lagi. At least ang minyo na kay legally na kay habol. At least di siya mabasta-basta magpakasal sa uban. Anak ba? Tabla-tabla na ni. Murason pa may noon. Kaysa ka nang wagi mo namin niyo. O, di pwede isa makasal sa lain. O, di ikaw nga ro nga. Labad akong ulo, ha? Na. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 2:12! 0995-335-2093. MOR! Makalingog yung kaayo ang Tita Bisyo. Salamat. Makalingaw, bisag ikasabaan na galing. Makalingaw gyapon. MOR, Chuy kay bay, way bahar-bahar. Pa-advise na ako anak, pero ako, good PM Tita B, pwede advance? Advance? Na ako anak, pero akong nagbulag mi sa iya mama,
Gusto na ko hulamon ang bata, di niya ipahulam sa kuha. Ang bata wala niya gipa-eskwela, iyang gipaundang, siya ang ibuhaton. So ang amahan ka o ang inahan ka? Itawag daw. Tita B, gusto na ko makakita sa itsura sa akong papa, Tita B, san sa picture lang unta. Sa mga papa. Also, daghana kayo nga birthday karon no? Happy birthday po di ay sa waylaing vampira mga igala. Sa ako pang giingon sa kababaing vampira. 50 years old pero agay perting bataan na pa kayo. Unsa kay sikreto ay mga tanar ko sikreto ani ni Madam Unya. Si Ma'am Marivic Lumbre. Kung sa man isa kong batchmate sa corpus nga si Boss Chris Lumbre. Ma'am Marivic, happy birthday! Isa kang vampira, ma'am. Huwag yung ka matiguang, ma'am. Patang bataan na pagyuan. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Imbitado ko siyang birthday on niya. Alam, mag-evening gown na sa kuani. Sige lang ko, katawahan ni mo titabi. Kasabi ang mga tanga sa gugma, char. Na ako diri single pa. Maoka, damay-damay. Sa mga nakatawag na. Nakatext na. Tawag na 0995-335-2093. May pagpaminaw di kang Omar Ryons. Og sa nagrinta karon sa kuan, Tita B Car Rentals. Tita B, ang problema kay kalipin, dali naman kayo madani sa bahay. Uy, saan mo man yung ganina? Good nun, Tita B. Akong problema, kaya akong uyab is dili na siya gatuman sa sako bawal niya. Ang dili na uganan sa iyaman gabuhaton, ang akong bawal is iyaman gabuhaton. LDR me. Agay! Naana po taning LDR. Hello? Hello? Huy, so mo ni grade 6 pa ni? Tita Uy. Si pangalan ni mo lang ga? Joy. Si Joy, ligaya. Pila edad ni mo, Joy? 19. Ha? 19. 19 years old. So, asa man din ni imong uyab dapit? Nasa sa BO, tita. Ikaw? Ako bukid. Asa dapit nga bukid nitong istoryahan? Talakag. So, naka sa Talakag karon, siya na diri sa Cagayan. Pila na mo katuig nga mag-uyab? 2 years kapin. Pila na mo katuig nga long distance? 2 years pa kapin. Wow, nilahutan. Ang imong problema kay dili na siya gatuman sa bawa o si pasabot na ni nakay gipagbawal sa iya? O, tita B. Yung gasilusan. Unsa nga bawal? Kanang gasilusan ako nga bae din. Sige niya. Kuyugan. Unsay pasabot niyo nga bawal? Nasay dapat bawal nga buhaton. Oo. Unsa man? Kanang gasilusan dito na ako, tita B. Nga kanang gasilusan nimo? Unsa man na? Yes. Sige niya atuan. Sige niya marag na dito lain pero Wait. Unsa nga bawal? Bawal ni adtuan ang imong gasilusan? Automatic mo ginanga bawal lang ga. Kitsa rin ang bayhana iyang ex? oo. Gusto niyo pagkabalongan gituan niya nga layo man mo. Kailangan na mga quick classmate nga nakakita sa iya. O ni adto lang nga. Adto rin adto lugar sa balay na inisumbong. Pero sige yun, nakikita mo. Pero dili na ko siya pa nun kay wala pa mo ko nakakita.
Chismoso po na mong amigo na. Sa man nagsumbong siya mo, bae, laki. Bye. Bae. Tapos mo to po na yung kasayahan kaysa sa imong uyab. Pag mungutan na kasi imong uyab, sa manini, ato man daw ka, mo deny ang imong uyab. Di man po. Mingon siya nga tinuod nga niadto siya. Wala ko titabi kay tigil niya bandaman gud. Gaon sa man siya dito? Wala ko kabalo, sige siya kadtuan. Saan sa man niadto sa ilang balay? Ha? Tapos niin po siya nga tinuod na niadto siya. Nagunsa man daw siya dito? Wala po siya sulti. Ha? Nagunsa man ka dito siyang wala? Secret niya na lugar? May inana titabi. Ha? Tadaw, bi kaya pa nimo ang long distance? Medyo. Oh, sige. Okay, bye. Na, kaya pa man day gyapon. Okay, bye. Langga. Ay, nako. Sa tanan mga nag-long distance. Uy, putol ginin mo ng linya. Ay, sa tanan mga nag-long distance. Tawag balik langga. Wapagi ka na ko gilit ka ni mong ilong. Sa mga long distance mo, nagina. Part yun na yung anak yun. Imagino ninyo ha. Imagino ninyo na kanagaling uban magpartner nga. Magsigig uban matag adlaw. Usahay makasingit-singit pamanggali, mangita pamanggaling? Langga. Hello, tita. Ikaw kay mo sang giputol, dalian mo magmahay. Langga, kabalo na ka basta long distance. Ang long distance man kay mabuhat. Muyon sa karon. Ang number 1 gyud sa long distance is ang pagsalig. Number 2, kano sa mo gakita every week kapila mo magkita? Kaisa. Sa usa ka semana? Sumuuli sa diha? Bulian siya. Ay, very good. At least napay once a week. Sultian takadaan, ang long distance yung relationship lang ga is number 1, kailangan o grabe na siya nga effort. Kabalo ka sa effort, Kabalo. landinganan sa airplane. Sa effort, sa una na nasa Lumbia Airport. Nasa Lagindingan. Effort kaya na lang ga. Number 2, gasto. Gasto kaayo ang long distance. Okay? Number 3, para mulahutay, o gusto nimo mulahutay yun ang long distance relationship, dabi yun nga pagsalig. As in 1 million times ang pagsalig. Kaya kung perminti ka duda, dagan kay mga kuan, ingana, na magsigig sumbong, na sumbong, then pangutanay mong galingon, kaya pa ba nimo? Nga ingana perminting na mga sumbong na mga ingana nga istorya kay kung dili na dili bagay sa imo ang long distance relationship pangita o ka na nasa dool. Nagtagbo na ba duha ka bungoton? Wala pa. Ay! Samot. Wati ko nasa sa Cagayan, nasa dool nga pwede pag yun niya madampa-dampa. So matingalan din ka wala na. Mausin. Anong kailangan magidog? Pero sa man siya silingan ninyo, taga-diya na siya. Discord. Adili sa taga-talakag. Asan mo nag taga-talakag siya? Pero talaga siya per distance lang. Sa? Talaga siya per distance. So, pero kung imo naon, magkadool lagi gihapon mo tana, di ba? Pariyara mo, siya lang nalang sa syudad. Oo. Taon sa man mo karong college pa mo? Senior high pa dito. Senior high pa? Tama na! College na siya. So, focus mo sa eskwela. Tapos, wag kay mabuhat, kaya ka ng long distance. Ako pang gingon, effort yun na. Swerte ka, kaya at least nasa once a week. Kung naman galing siya sa imuha, matag simana, ilubos-lubos. Okay? Once a week, ragon mo magkita, ilubos-lubos na ninyo inyong pag-date-date, inyong panag-uban, ana. At least, napay once a week. Kaya na uban, once a month, wala na. Imposible kayo na mulahutay ng long distance lang ga. Kung walay effort, walay pagsali, kay kung mabot na galing na, again, akong utron, ha? Kung mabot na kayo sa punto nga ikaw, murag isamukan na ka, nga murag wa na kayo kay sali, kay perminti lang ingani, na kay madungan, di maayo, ana-ana, meaning to say, dili bagay sa imo ang long distance relationship. Okay, tita. Okay. Ano ko, senior high pa man dito. Sa practical na pagka-istorya, no? Gasto kayo. Sa third anay lang ang ganang long distance relationship.
Wa kay gasto nga gyud ay sus. Kung masige lang mugsalig sa text. Mopig pa ninyo yung relasyon nga bakak. Teta, maayong hapon. Pwede mi makasal siya minyo. Kasal siya pero nagbulang na siya sa iyang bana. Na, di gina pwede. Hello? Hello, mga tita. Kasado siya sa simbahan? Pasado sila, tita. Wala sila nagpanal? Wala. Wala gyud. Di gyud mo pwede makasal. Sa kusog bali-bali. Dugay na mga sila sa tita. Bisan pag dugay, bisan pag 10 years, 15 years, ang ngalan nga wala sa gi-anal, di gyud mo pwede. Bawal gyud. Sa balao, di gyud na pwede. Wala, mag-uban lang yun mo, magbinahalay mo, pero kung yung kagkasal, imposible. I-work out sa magpanal. Ha? Sige lang, may problema. Basta kaya ang issue diri, dili yun mo pwede makasal. Basta kasado galing siya legally, wa siya nagpaanal, bisa pagdugay pa, di yun mo pwede makasal. Pero sa bagay, kung anay libog ang bana, ang iyang ex-husband, kung napod siya ikuan dito, walay mo kaso, way problema. Wala problema yung bana dito. Way problema. So wala po'y kaso. Ay kabala ka, walay kaso ana. Pero again, mintras dili sila maanal, di yun mo makasal. Okay? Salamat po, tita. Paanal yun na iyang kasal kung gusto yun ka nga makasal mo, ha? Okay. Gasto may gana. Hinay na yun. Ipa-workout na lang yun na. Hinahinay. Agay, Lady Guard, nagkaon ka na, Sab! Nagkaon ka na, Sad. Wala, gini mong liog, gini mo. Kaya mong guard, dali bago man siya. Ako sa ginandaangan na. Mataglihok na ba sa ibesig kaon? Kaya mong liog, mawala, ginatas rin sa katuig. Ika, si Marira ba kay sexy? Wani mo rin sa ABS, tanaw ninyo rin ang mga picture na mo tanan sa dingding. Puros na niwang tanan. Road Boulevard, mga DJs, kami, mga niwang misaw na. Ang ending, nandagko mga igala. Mataghunog kaon. So, ginoo ko. Nga diabetic na. Tita B, unsaon pagpagwapo, tawag ko Tita Namo, sanay akong problema. Pasaylo ako, di ko makatabang. Magpakadato na lang yun. No? Salamat kay Lito Inglisero nga naghatod sa pagkaon diri. Gikan kang kanggawad anyosa. Salamat. Naka-like na ba mo sa Facebook ni Lito? Lito Inglisero, the taxi driver. Pwede saan mo magpatod sa iya sa kuan, anywhere. Magpatod sa airport, pwede ra po daw. Kung gusto niyo taxi, pwede. Pwede niyo private car, pwede gihapon. With extra service, pwede gihapon. Why joke lagi. PM lang mo na sa iyang Facebook dito. Dako na daw mong tabang sa iyang pamilya, ha? Tita B, mayong hapon, unsay ikatambag nimo sa ako na upat kabuk akong uyab. Wah! Akong katambag, taga-imi diri. Bahin-bahin ni pod mi ha, para happy all. Para sana all. Hoy, ang mga exam daw karon ingon ni attorney James Judith, wala na ikuan, all of the above. Gipulihan na karon og sana all. A, B, C, ta letter D, wala na ikuan. Wala na ikuan, all of the above. Sana all na ang gibutang. Tita B, may hapon akong problema kay na ako'y gusto nga bayi pero giuyab sa akong amigo. Agay, nga kakaron. Birthday sa akong tatay, 98 na siya. Oy, tay! Si pangalan, si Tatay Ruben Sahelan. Tatay Ruben Sahelan, happy birthday, tay! Happy birthday, mo tay. Naod ko nga dyan, naligo pagyabon ang imong dohon. Dyan na kayo makakumbati pagyabon. O tay, happy birthday mo na. Sa birthday kayo.
Grabe yung mga problematic yung mga tao ron. Sa mga nakatext na, pwede na manawag. Tita B, na ako'y problema. Akong uyab, dili gatubag sa akong tawag. Nangayo man dyan siya og load. Bayot ba ni? Nangayo man gud siya og load na ako gabi niya. Wala na ko natagaan kay wala ko'y kwarta. Nagsugo na to din ang istorya sa ako. Agay. So ang iyang gugma nakabase lamang sa imong load. Kay wala nakakuan humana. Disgrasya. Bura man sa kag mga ka-textmate sa mga bayot, primero ganahan kay ko sa imuha. Uy, musta naman ka? Reply ba? Takadugay mo yun din ng laki nga. O sige, ay, uy, kumusta dito? Ay, kadyan lang. Basig, kung di na ko makareply, meaning wala ko'y load, ha? Yes. Mga linyas, laki. Tatawa ng bayot, nagdali-dali dagdol. Ay, kabala ka, loadan ta ka. Loadan dayon. Pag umanog load dayon, thank you. O, dabi, isa tayo mga sulti galing. Wala na, wala mo reply ng laki. Taon-taon, may nang laki, who you? Tapos after pila ka adlaw, pag expire sa Anli, text na pod, uy, musta naman ka? Uy, laglag sa tabayot. Oh, lagi, oh. Uy, bayot, ganun, bigyan mo ba nung siya bayot? Oh, ba? Ay, bayot, kung di na ko makareply, meaning bayot, wala ko yung load bayot, ha? Oh, daga na po ng bayot. Kaya wala naman nakareply, loadan na po. Thank you bayot. Nagpaludi ka bayot. Uy, salamat kay bayot, ha? O dabi, usa ditong kuan. Uy, wala na po mo reply, mga kala. So, pagtunis mga bayo nga ATM machine,